welcome din sa takna sa pagtuon ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron madugangan atong kahibalo may tungod sa Ginoo sa iyang pamaagi sa atong kinabuhi ug kita mahimong malig-on nga nag-alagad kaniya labi na gyud ining ulahing kasaysayan sa kalibutan nga atong gipuy-an. Sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, dalaygon ikaw sa pribileyo nga imong gihatag kanamo nga makahimo kami sa pagtuon sa mga pulong, ang mga pagtulunan nga among gikinahanglan aron madugangan ang among kahibalo. Kanimo nga nagugma kanamo og nagaluwas kanamo sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Atong i-welcome ang atong guest karon dinhi sa atong studio, Dr. Roger Nomos. Welcome, Pastor. Thank you. O Ma'am Shay. Musta diha, Ma'am Shay, ang atong mga parinti diha? Welcome sa atong takna sa pagtuon. Nalipay kaayo mi nga kamo nga mga palibot diri sa ato ang South Philippine Union Conference Office. Nagasubaybay gyud sa ato ang programa sa takna sa pagtuon. Dili lang diri sa South Philippines, Pastor. Tibok pagid Pilipinas. Oh, akong gipangumusta si Mrs. Araniego sa Valencia ug ang atong mga kahigalaan. Mauman usab ni abot pud ni dito sa Mga parinti Central Philippines. Labi na gayud sa akong mga kaigsuonan dinha sa Lumbangan, sa Mabinay area, sa Hall District. Salamat sa inyong pagpadayon sa pagtan-aw, no? O pagpaminaw niining ato ang nindot kaayo nga mga episode sa takna sa pagtuon. Regard sa tanan dinha. Naapod tayo mga gipang-connect kini sa radio. Itong mga radio listeners. Oh, we have also radio listeners, nato no? ang atong mga Around the Philippines. Around the and Philippines. Sa YouTube. around the globe, no? Sa Facebook. Ang atong mga viewers sa Facebook nga nagkaanam og kadaghan. Salamat kayo sa inyong pagsuporta nini nga buluhaton, sa inyong pagsunod. O ang mga parente sa mga Paulo Aguinaldo og Nomos. Kami naghatod sa among pagpagumusta labi na ning panahon na gyud sa gitawag nila nga Joy to the World na gid siya kay celebration na sa espiritu dili sa ingon nga tinuod jud nga natawo ang Ginoo pat ang espiritu The sa spirit iyang of Christmas. pagkatao nga mao ang gibilin nga espiritu ni Ginoong Kristo, gugma, paghinatagay, pagbinatiay, pagpinasaylo ay mao man say ang ato ang giselebrar dili man ang pizza di ang espiritu. Tinuod, Pastor. Kaysa tinuoray lang yun, the gift of heaven is Jesus. Og mao Kanang kana. Pasko, dili ta siguro, dili Og kano ta sa pizza. But unsa we are pizza, sure. But we are sure nga natawag gid siya. that Jesus came to be the best gift for mankind. Mao lagi na og Ang labing mayo diya nga si Kristo matausab sa atong kasing-kasing. pagkanindot nga pinulungan kana Pastor Roger nga natawo na siya sa pasungan. Wala man siya malista kuno sa isa na tao, pero nahibaluta siya na tao gyud. O kung matawo siya sa pasungan, kasaraman, pwede po siya matawo unta sa atong kasing-kasing. Kasing-kasing. Munay nindot. So, enduring temptation, mao kana ato ang leksyon karon. Medyo may pagka-insultador ning leksyon nato. Kay tentasyon magini. Unya walay tao nga exempted ani. At tanan nga tao. Walay tao nga mingon nga inyo ra na siya. Kay kami diri wa gid may pagsulay murabag kanang nay ulan didto pero kita walay ulan. Nay init didto kita walay init. So sila inyo ra man na. Ebola virus. Ebola virus ma'am say sa tuara man na sa Africa. Dili ka angay mabalaka kay narata sa Pilipinas. Ni ka nga gubat tuara pa na dito sa Middle East. Wala pa na sa tuwa. Pero magisgot tag pagsulay, virus ni siya Ma'am Shay, ang tanan, Wala exempted. taptan yun. Mao gyud. Muna nga angayan gini, Pastor Roger, og isgutan nato, unsa po'y pamaagi nato nga makalikay ta niini. Og atong mabatukan, ang atong leksyon guys og enduring. So gibinisay nato ni paglahutay. Maura gyud. Paglahutay sa pagsulay. Kay buabot gina. Bisag di pagkaganahan ani nga klase sa pinulungan nga pagsulay. Moabot gyud nga sulayan ka. Tanan nga tao. O katong basahon ma'am siya ang memory verse sa Santiago o James. Hindi lang ta mag-mention og binisaya kay medyo
Dagan kayo version Jacobo Santiago. James na lang. James. James 1:12. Okay, James 1:12 nagaingon sa atong sinibuano nga balang kasulatan. Bulahan ang tao nga moantos sa mga pagsulay. Kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. Bulahan ay pastor? Pero ang nakalahutay lagi, ang nakaantos. Kantos. Sa ito pa, ang dili nakaantos, ani sigurado yun nga dili bulahan. Maog yun. Kay naagyo di dia kapadayon. O niya, wala rabay pagsulay nga dili gyud lisod. Doon na tayo duha ka pulong diri Ma'am Siay nga hisgutan nato niya, pero sa dili pa kana atong klarohon nga kining tentasyon nga gihisgutan dinhi sa atong diksyon temptation, sabi ni siya tentasyon dili kinigikan sa Dios. Mo ni atong iklaro gyud dinhi once and for all ka basta naa gani pagsulay dili nagikan sa Dios. Namo gyud mga pulong Ma'am Siay mingon pagbuot gina sa Ginoo. Murag dili gyud kaayo sakto nga pinulungan nga moabot gani ang pagsulay mga tentasyon mayon din nga ay unsaon man taman pagbuot man sa Ginoo. Atong klarohon gani Pastor Roger nga ang kanang mga tentasyon mga pagsulay dili na siya gikan sa Ginoo. So ang mga tentasyon, pastor, dili gikan sa Ginoo. Pero is it okay or is it right to say nga God allows temptation? Mao nay sakto Ma'am Siay. Okay. Dili gikan sa Dios Gitugot. pero natugutan sa Dios. Kay moyon man tata nga nganong wala man niya pugni. Yeah. Kana mo na misteryo kay ang pagsulay sumala sa tong diksyon kun mulahutay ka adunay dakong panalangin. Purong-purong sa kinabuhing walay katapusan. Talking of pagsulay, pastor, katong nahitabo kang hope Kang hope. kay nananghid man gyud tong kaaway. Gitugutan, Gitugutan. no? Gitugutan ang Okay. kaaway sa pagsulay ni hope. Grabe to nga pagsulay dili basta-basta kay Scripted pa siya hasta Ma'am ang Siay. iyahang Gi-arrange. asawa nag-ingon naman nga. Nang, Sama ka. nang himaraw na. Padayon pa ka. Dili nimo biyaan ang imong Dios. Wala pod mo sulti siyob no nga kuan ni. Plano ni sa Ginoo pero ang nagsabot ato kadto ra magod ang Ginoo o ang kaaway. Wa may kalibutan si Hope. So ato nang i-clear mga viewers o mga Ang pagsulay, kaigsuonan, dili kay gyud. galaan nga ang tentasyon Dili gikan sa Dios. dili gikan sa Dios. So atong i-block ang mga pinulungan pagbuot sa Dios, pagbuot sa Ginoo. Gitugutan. Dugay na ra ba kahit ko kadugan ang mga pinulunga pagbuot man gud sa Ginoo. Ngano namatay man tong imong unsa ni kining minahal nimo relative. Pagbuot gid sa Ginoo. Ito pa mauna-una na to, Ginoo de kilir de ni siya. Manunulay. O manunulay. So basta tentasyon dili ang Ginoo mo'y source ana. Okay. So ato na diretsoon gikan ni siya sa kaaway. Mao ang tanan nga mga tentasyon gikan sa kaaway. Ug ang tentasyon bisan kini tentasyon dili ni siya sala. Kano sa mahimong sala? Kung imong gidakop ang maong tentasyon, Kay si Ginoong Hesus mismo gitintal siya sa yawa, di ba? gitintal siya Apan wala siya magpakasala. magpakasala. Mao day giingon sa Hebrehanon nga gitintal siya sa tanan nga mga paagi sama kanato. Pero wala siya makasala. Jesus Christ was Kanira tempted. bang tentasyon, pastor? Imo makita nga lahi-lahi ang tentasyon sa tawo. Lahi-lahi na ay attractive siya sa imuha, pero dili attractive sa iyaha. Buti pasabot nga kung ang tentasyon gikan sa kaaway, kay balo ang kaaway unsa nga klase nga tentasyon ang ihatag nimo o sa kuha. Kay ang common nga tentasyon sa tao, ingon nila kwarta o sana. Pwede pod nga kwarto. Mao na ako mon gyud tawag na Pwede siya pod mga kanang ginatawag og pride of life, no? Murag ako nakita nga duha ka kay ra murag- magyan number 1, duha ra ka kay ang gailog gyud. Kwarto, kwarta. Ang So Biblia, kay ang tentasyon gikan man sa yawa o sa kaaway, good psychologist ni siya kung unsay murag muklik dinha nga Og unsa ngayon asa niya? imong kaluyahon. Kay og tagaan kaniya og beer,
pero di man siya ganagbir, di gid mo click bisag libre pa o bugnaw ba, kapila pa na nimo at danig pila ka case nga beer, di man gid siya ganana nga klase nga tentasyon, Ma'am Shay. Ang maninintal, doon na siya daghang pamaagi. Kay balo Sa siya. pagtintal sa matag tao. Tungod kay nasayod siya ug unsay kaloyahon sa mga tao. Mao lagi naga hisgot patagan niya sa wala pagkasugod kini nga sa boxing daw kay balo ang usa ka boxer kay balog asa niya igon ang iyang kontra. Kontra. Kay og balo siya nga ang iyang weakness tuwa sa tiyan, kinahanglan mangita sig paagi nga matiyan niya. Kina may boxer nga bisag unsa ni mugtiyan, katindog ra gyapon. Pero naapoy boxer nga og mapapangig pud siya or maigo ba sa ulo. Pasadaghan kayo ang mga pamaagi nga gihimo sa kaway, pero ato lang iklaro din nga di lang gid ta mo manghambog sa kaway. Kini. Di ta moingon nga gikan ang pagsulay sa Dios, pagbuot dinhi sa Dios. Napo ko ikaduha nga pahinumdom. Ayaw ipanuroy sa imong silingan panghambog nga gamhanan gyud ang yawa. Sister, say musulti sa simbahan, Ma'am Shay. Gamhanan gyud ang yawa. Malipay ang yawa na. Di gid na maayo. Kay imo mang siya na noon ang imong Gi-glorify I-recognize nimo. niya. gi-glorify nimo siya. Imo siyang gibutang sa pedestal. Nga gamhanan gyud. Nausay mo nga nagwali ko didto igsuon. Grabe gid ang yawa. Gilali man ka ang iyang report. Unsa ka gamanan ang yawa? Gibaliun ta to. Mao ni Pastor Roger, mayon nga nagwali ko gipalungan mi. Dunay mga pagsulay ni abot namo pero ang Ginoo Oh, yeah. dunay pamaagi nga nabalik Mas gamhanan ang mas Dios. gamhanan ang Ginoo. Ug kay human magud sa krus sa Kalbaryo, ang pamaagi sa kaway magsige na lang siya og panaot pang nintal kay hibalo man siya nga pili na siya. Madagingon ni Pastor Edwin Golfan nga, ang kaaway is a defeated foe but a living enemy. Mao na siya. Defeated but alive. Na kining pildi na raba ka, sige na lang po kag pangangin o kinsa imong madala dito sa impyerno, kay pildi naman ka. So ang yang gigamit karon nga major instrument kining gitawag og tentasyon og atong idil karon ang tentasyon unsa himo nato niini, pero sa di pa kana kinahanglan mahibala nato nga ang tentasyon dili gikan sa Dios, ang tentasyon dili sala, apan ang tentasyon usa ka pagpili sa tao. It should be human choice. Di ka kayon nga ituklod man ko to o nadala ra man ko. Himo gina siyang desisyon. Kung ang usa ka Pastor tawo Roger. ang iyang kaloyahon kwarta, bisag bilangkaran pa nagbabae, dili na matintal. Kwarta Pero ra gaya. gamay lang kaayong tentasyon sa salapi. Dinha siya, Kup siya na. hulog siya. Lahi-lahi gyud Lahi-lahi. ang klase sa pagsulay. Og Kung imo strong po siya sa salapi, strong siya sa babae, di siya matintal ana, pero sa garbo, wala posible. siya. Dito po siya Narabay. lokapa dito. Naman po iban nga og di mapili nga tigulang sa iglesia. Undang pagsimba. Dito po siya nga weakness. Atong idil pastor ning pananglit kaning pagsulay iya mangyuni sa kaaway. Pwede ba nga mogamit ang yawa og tao o kauban lang nato sa sulod sa iglesia? Mao na iyang Nga masterpiece. maoy, musulay nato. Sir Roger, di ba? Mao na iyang masterpiece. Dito sa Garden of Eden, yang gigamit ang bitin. Pero ining moderno nga panahon, dili na bitin. Tao na gyud ang ginagamit sa maninintal. Og So, sumala. Oh, yeah. pwede ni nga tao na sa gawa sa simbahan, naapod sa sulod sa simbahan. Ngayon magamit. Atong bantayan kay posible ka nang gigamit niya mao po imong best friend. Mhm. Dili Tinuod na. dili kita mo kumpiyansa ni posible gamiton niya ang ministro. Sakto na. Anybody, sakit sa nga tao, nga Uy, pwede niyang gamiton niya. Kay Gamiton daghan nagkaayo kong madunggan nga, ay ma'am, stilan. Okay lang unta kung ang nagsulay nako tagagawas. mao na siya. Pero Ang pastor pa, Pinakalisod ang church sulod. elder pa. Mao na siya. So, ang tentasyon dili man ni siya
tinuod sa tanan, pero atong ipahibalo nga ang trials o tentasyon doon na ni siya kalaylahi, pero ang trials doon na ni siya subset nga temptation. For example, si Ginoong Kristo gisulayan. Gisulayan siya sa kaaway nga kan ani himo aning Tinapay. kining tinapay. Tentasyon to, pagsulay nga nagdalag tentasyon. Ang pagsulay na abot sa Ginoo nga gipas adi ang cross. Ang tentasyon adto mao nga posible ipakita niya Ang gahom. nga siya si Ginoong Kristo ang Dios. Na pwede na iyang ibunal, iyang ilabay ang cross, pwede niya ipagahi ang iyang kamot samtang gilansang siya. Ipagahi aron mahibalo sila nga paglansang ang lansang nabawog, makalitan sila, mahadlok sila di ay kang ilang gilansang ang Ginoo man. Pero wala to niya. Tentasyon to, ma'am siya. Tentasyon gyud. Pagsulay to nga nagdalag tentasyon. In fact, ang uban nga nag-witness ni atong panahon na basig naghunahuna mo nang ningon sila nga mutabang ka pa sa uban and you cannot help Mao yourself. na siya. So ang tentasyon, dunay mga tentasyon nga ang Ginoo dili gid siya magpadala bisan pag angayan gyud. Angayan gyud niya himuon. So niya po diri ang root sa temptation mao man ang kaugalingon nga choice nato o gikan sa kaaway. Ug atong basahon ning Roma 6:16 kadto sa 18. Wala ba kamo masayod nga kung itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga masinugtanong ulipon ngadto kang bisan kinsa kamo mga ulipon niya nga ginasugot, mga ulipon nga iya sa sala nga nagahatod ngadto sa kamatayon o iya sa pagkamasinugtanon nga naghatod ngadto sa pagkamatarong. Pansalamat sa Dios nga kamong mga ulipon kaniadto sa sala karon nahimo na nga sa kinasingkasing mga masinugtanon sa sulundan sa tuluhuan nga niini gitugyan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang nga sa paghigawas ninyo gikan sa sala kamo nahimong mga ulipon sa pagkamatarong. Kung asa day kita magpasakop, mao to ang mag-ulipon ka nato. Kung kita magpaulipon sa pagpakasala, di ulipon ka sa tag-iya sa sala nga maong kaaway. Kining nakoy pangutana ba? Sa unsang pamaagi nga ang tao aware siya nga ang iyang ginatubang temptasyon sa iya. Ang basihan na nato ana Pastor Roger mao ang pulong sa Ginoo. Manay Okay. sa diha nga ang Ginoo gatubang usab ni ana nga pagsulay, ang Ginoo ga huna-huna siya sa mga pulong nga iyang nahibaluan gikan sa amahan. So, bote pasabot kung ang tao aware siya nga nagkatabo sa atubangan temptasyon, makapaganan, makaandam siya. Mao na siya. Ang tanan nga dili makapahimot sa Ginoo nga wala mahiuyon sa iyang mga pulong, mao na siya ang basihanan sa imuhang whether imo na siyang sundon or imong balibaran. Alibaran. Unsa man ang ginaingon pastor nga your number one enemy is yourself. Dili na siya sa kining gitawag nga sa diha magtan-aw kuno ka sa salamin, makita nimo ang imong kagulingon ug mao na imong kaaway. Ikaw ma'am siya kay ikaw man gyud ang maga-decide kung imo bang dawaton ang maong tentasyon. Mao. Sa di pa ka mutugyan dito, dunay away sa imong sulod. Struggle. Struggle na siya nga o usahay ang imong mabiktima ni ang imong dila. Ato na lang diretso dinhi kay dinhi sa atong leksyon sa tumoy dunay giiskutan diya sa dila pero sa di pa kana ang pagsulay atong basihan nga dili daotan ang Pagsulay. pagduol ni Adan og ni Iba sa forbidden tree. Pero di po ito maayo. Ako lang ning gisigutan kay atong leksyon mo gud gaingon dili it was not sin to approach. Pero karon ma'am siya ay dapat ato naging butangan og ngipon ni siya nga di gid maayo mo duol. Karong panahon na di gid angay mo duol. Moing ka nga di man sala ang pagsulod sa baylihan, pagduol sa baylihan. Pagsulod sa sinihan. Pagsulod ato lang yung iklaro dire taknas pagtuon version nga ayon na lang gid duol din na. Ayaw. Mao na siya ang ato dire. Na may ginatawag pastor nga forbidden ground. Forbidden grounds. Oh, kung nasayod ka nga forbidden ground na o nya moadto ka didto, buti pasabot. Delikado. Yeah, buti pasabot. Kinahanglan mahulagway nimo ang katalagman nga mahitabo nimo kana man ka didto. Mao na siya. Nga
Paglikay na lang yun. Ah, Usa siguro na siya pamagi, ma'am. Sa ikaw may gi-assign ani unsaon pagbuntog sa pagsulay. Usa siguro Sa dili sa gyud. pamaagi, tama gyud na. Dili gyud. Dili na lang yun mo adto, mga kalingawan, Mga inom-inom, mga inom-inom, mga baylihan. mga syabo-syabo. Oh, kay likayan yun. Likayan. Mas maayo malikayan. May ka nga, sige lang kay magmensahe man po ko nila. Pareha na kadtong yung nganong nagbayli man lagi ka, siya nagbayli lagi ko pero gawali man po ko. Samtang gabayli, dili man siguro pwede. na ay ginatawag, Pastor ba nga, ang tao na nadaan sa iyang huna-huna. Mao na the mind is the headquarters of sinful indulgence. Yeah. Ang hunahuna, then gikan sa hunahuna, Ma'am Shai, Pastor Roger, mugwa kini sa atong dila. Mo na do na gid untay gitawag nato nga dila care, ha? Kaning atong dila, grabe ginabutangan na gyud na si Ginoo. Naa na gyud siya sa ilalom no, sa atong baba. Para Naa gyud pa nga- gyud paril nga mga ngipon. Pero Pero magawas kung yun. makagawas ganing ang dila, Nga, dili mao ang gipamulong. delikado. Dili dagan dili exempted ani. Lagmit Tanan. magdala sa kalaglagan o kaning ginatawag mga kasalanan. Mo na diri sa atong leksyon, Ma'am Shai, atong ipahibalo na tayo bantay baba dinhi. Bantay baba, dila care, dila control, aron makabaton kitag dila cure o dila pure. Anya Kanang kay- dila nga bantayan nato, labi na gyud sa mga kaigsunan sulod sa iglesia. Mao na siya ang kasagaran nga problema. because Tentasyon sa Kaning paggamit. dila nato, kung makagawas ni, magdala ni mga mensahe. Poison. Dili mao, it's Hello. really a poison. Poison. Og daghan nato kayong mga kaigsunan Sakto na. nga nihunong na pahuway pag-alagad tungod sa dila o sa atong mga sinultihan nga dili maayo. Bisan pag naa pa kay kwarta ipalit og bidisin, Ma'am Shai, dili gi ka pwede makapalit og tambal sa na poison tungod sa dila. Kanang naistoryahan ba nga ngano man na naon sa mana giistoryahan magugog daotan ani niya. Wala gi medicine mapalit nimo sa pharmacy. Aron inig tumar nimo maayo ka. So ang atong pagpahinomdom sa atong mga televiewers, mga kaigsunan Bantayan yun. kahigalaan, oh be careful, little mouth or big mouth, what you say. What you say? Na ako'y pangutan na ba, Pastor? Gusto man nato ni i-control ang atong Dila. dila, Ang dila. punggan. Now, asa man ang control point sa dila? To sa mind. Sa huna-huna. Huna-huna. So, buti gyapon. pasabot nga ang huna-huna, kinahanglan nga adunay controlling power. Mao na gingon sa 1 Timoteo, let this mind be in you, even as it is in Christ Jesus. Alright. Gingon ni Pablo na siya. Kung kini nga itong una-una, dili ni siya ma-subjected sa hunahuna sa Ginoo, Ma'am Shai. Mao ni dili ginato masulbad kining problema sa tentasyon sa pagabit sa dila nga dili mao. So talking of temptation, Pastor, siguro let Jesus control everything in us, no? Proverbio 15:1, Ma'am Shai, na Gikan sa hunahuna, hangtod sa atong dila, hangtod sa atong binuhatan. Tungod kay diha lang kang Ginoong Hesus, mabuntog nato ang mga Amen. nagkalain-laing O pagsulay. Proverbio 15:1, ang tubag nga malumo, a soft answer turneth away wrath. So, buti pasabot kung Ato yung ipahiluna ang atong sultian og alampuon kay nato ni. Kita tanan wala exempted ani to kay in one way or another do na kitay tentasyon sa paggamit sa dila nga dili mao. Labi na gyud kon murag feeling kay nato nga angayan labi nag gidaot magiko ani wala magiko gahimo og daotan. Matintal ka bisan paman kun ikaw nagunahuna nga naa ka sa maayo dili gyapon nimo angayan gamiton imong dila sa pagbatok sa nagtintal kanimo sa paggamit nga dili angayan. so, buti Alang sa pasabot. atong mga Yeah. televiewers, pahinomdom nga si Ginoong Hesus naka-experience siya lain-laing Mga klase pagsulay. sa tentasyon. Gikan sa appetite, gikan sa kabtangan, gikan sa gahom, but he never sinned. Usa sa nindot pamulong ni Ginoong Hesus sa diha nga gitintal siya, Pastor, kaning linya nga, it is written. It is written. Sa to pa, he knows what is in this book.
The Word of God. Mao na siya ang guiding principles, Ma'am Shai. Usa sa mga paagi nga medyo mahimo tang magmadaugon sa nagkalain-laing tentasyon sa atong kinabuhi is to really cling on God To Jesus Christ. and really cling on Jesus Christ and His words. Ug balik ko na to tong atong gi-memory verse nga atong i-focus nga to kang Ginoong Kristo. Ug daghang salamat mga kaigsunan, daghan Focus pa ang ngayan. on Jesus. Atong isgutan pansalamat nga dinhi atong punduhan ang mao nga pagtulunan enduring temptation, pag-antos o pagdahutay sa pagsulay. Atong hinumduman nga didto sa langit dunay kalinaw, lundon kalinaw, didto sa langit lundon kalipay. Ug hinaot didto sa langit magkita tang tanan paminawal tong sa kawit tugang inspirasyon sa atong pagtuon sa atong Ginoo. Matagal lang sa atong kinabuhi, daghang mga hakit nga walay ikatandi. Usahay mauy hinungdan nga kita makalingi, mahimula sa Dios hangtod sa iyang pagbalik. Pailog lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula huta. Kalipay na mo Diyos, pagpasalamat kanimo ning taknaa tungod sa mga pagtulunan nga mong anatunan, makatabang sa matago sa kanamo, labi na sa mga kaigalahan nga nagatan-aw nini nga programa. Tabangi kaming tanan nga mahimong madinaugon sa mga pagsulay ng presensya ni Kristo Jesus, magahari sa among mga hunahuna na pinagi nini mao ang gahom nga kami magmadinaugon batok sa mga pagsulay. Salamat nga ikaw gatubag sa pagampo sa ngalan sa manluluwas. Amen. Amen. Atong palibot nilibakay pandauta na kanunay gubot sa panimalay igsuon batok igsuon kini mga ilhanan sa pagbalik ni Jesus. Pailog lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, imong tutukan.